Welcome back sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong buntaga. Atong gisaulog ang World Teachers Day ug ma-inspire kita sa istorya ni ining usa ka award-winning nga magtutudlo. Subay ning pagsaulog sa World Teachers Day karong adlawa, aniay usa ka magtutudlo sa Labangon Bliss Elementary School nga adunay dakong gugma sa pagtudlo. Gumikan niini, gipasidunggan siya isip Most Outstanding Teacher ubos sa Cebu City Division sa Ganti Award 2023. Siya si Teacher Glenda Empleo nga nagtudlo na sa taas na katuigan ug padayong mituman sa iyang saad isip usa ka magtutudlo. Ato siyang ibida karong buntaga dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Ug makauban nato karong buntaga via Zoom si Ma'am Glenda Empleo, Ganti Awardee for Most Outstanding Teacher in Cebu City Division. Good morning, Ma'am, and welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet ang tanan nato mga kapuso ug mga kauban usab nimo sa buhat. Hello, good morning to the viewers of Regional TV Live, GMA Regional TV Live. Good morning, and to all my co-teachers of Labangon Bliss Elementary School. And to our school principal, Ma'am Nilita Nacional, and to our public schools district supervisor, Dr. Jocelyn Tijano, and to our schools division superintendent, Ma'am Ning Pabongo. Good morning po. First of all, Ma'am, happy World Teachers Day and of course, congratulations ni ining imuhang nadawat nga pasidungog Ganti Award in Cebu City Division. Ma'am, can you share this to us, kining imuhang award nga nadawat? Well, actually, every year, Cebu City Division is conducting this search for most outstanding teacher, both in elementary and secondary. So, luckily, this year, I'm so happy na I'm chosen as, for the elementary level, most outstanding teacher in Cebu City. Ma'am, okay. Ma'am, how long have you been teaching? Unya, unsay maingon nimo nga highlight usab sa imuhang propesyon? I've been teaching for 28 years. I started teaching 21 years old ko. Yeah, I could say nga ang highlight nako sa ako ang teaching is when I did the module writers during the pandemic, no? Okay, so kay tungod nga grabe ang challenge nako ato kay teaching never stops and learning never stops. So naghimo mig module sa Cebu City Division and very challenging sa ako nga part because of that time, no? Makaingon ko nga I did my first module when I was in the quarantine area. So mo ito yung pinaka-memorable na di na ko malintan sa akong profession, being a teacher. Wow, grabe ang imuhang sakripisyo ato, Ma'am, no? Kay naa ka sa kining nakaatong lugar unya nakahimo pa ka og module. Ma'am, you are a teacher, a researcher, educator and many more. Unsay fulfillment nimo, Ma'am, ni ining imuhang propesyon? Of course, being a teacher sa 28 years na akong tudlo, ang fulfillment jud sa usa ka teacher is when you see the achievements, ang kanang success sa imuhang mga estudyante na malipay ko usahay nga naay mga students na ko nga manawag na moingon nga, teacher, I am here abroad. Thank you, teacher, for teaching us values. Usahay moingon ang mga estudyante na ko nga, kanang teacher, kanang nag-eskwela, nagpadayon ko sa akong pag-eskwela tungod nimo, na-inspire ko nimo. So, kana achievement jud na sa usa ka teacher jud. Okay, kaganiha, Ma'am, na-mention to nimo, no, ang katong imuhang usa sa mga naagian. Pero we'd like to know unsa pay mga dakong hagit, Ma'am, nga imong gisagubang isip usa ka magtutudlo. Well, of course, karon no, ang challenge yun sa tanang teachers karon no, kay because of the pandemic, there was a learning gap, no. So karon kay face-to-face naman, challenge yun para namo ang we go back to the basic, ang reading skills, ang literacy skills, numeracy skills sa mga bata. So amo yung gipaningkamutan nga makabasa mo balik jud ang mga reading skills nga kuan sa mga bata kay tungod atong pandemic medyo naadjud siya gap, no. So mao jud siya challenge na mo jud karon, focus jud ni sa reading karon. Ma'am, ari ko sa imuhang propesyon, Ma'am, because like nurses, in demand sad abroad ang mga teachers. Wala ba nimo santop sa imong hunahuna, Ma'am, nga mo abroad sab ka, Ma'am?
Well, actually, gi-offer jud ko sa ako ang sister na asa Florida. Hello to my sister, Sister Arlene in Florida. Daghang gyud ni-offer na ko. Well, in fact, gi-offeran ko ato na asoy murag interview pero ni-back out jud ko because of this kinanglanan jud ta sa diri sa Philippines. Although daghan na mi co-teachers nga nang abroad, but of course, ari sa ta diri sa ato ang country food. Magserbisyo jud ta diri. Okay. Ma'am, unsa imuhang mensahe usab ngadto sa ato ang ubang mga magtutudlo ilabi ning kasaulugan nato karon sa World Teachers Day? Okay, so to all teachers, happy World Teachers Day. We are so happy nga gitagaan may day for us teachers ni amo ang GIPED Secretary nga we celebrate Teachers Day nga blended learning man ang mga bata karon no. So we celebrate either sa among family, sa amo ang co-teachers. So to all teachers, happy World Teachers Day and enjoy your day. This is our day. Okay, very briefly lang ma'am, unsay tambag nimo ngadto sa ato ang mga aspiring teachers ug sa mga tinunan? Well, for aspiring teachers, always remember na ang teaching is a noble profession. Just love your profession, just do your job. Yan, show love sa imong mga bata, no? Kay makita masad kung love mo ang bata, mubalik ra pud ang ilang love para nimo. And then to mga students, okay, so padayon sa pagkugi, padayon sa pag-eskwela, take note or always remember that education is the first step sa imong pag-achieve sa imong dreams. Believe always in yourself. Padayon sa pagkugi. Okay, ma'am, thank you so much, Ma'am Glenda Empleo, for sharing your time with us, and happy World Teachers Day again, ma'am. Okay. Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live.